Mitaas karon ang presyo sa isda sa Bankerohan ng public market adlong Miyerkules sa Mayo 6, 2026. Sa pagiginabi sa DXDC RadyoMaN Davao kang Mimi Moda, usa ka tendera sa isda sa Bankerohan, iyang gibutyag nga mimahal ang presyo sa isda tungod matod pa bulanon ug tungod ni ana anhit ang isda rason nga misaka ang presyo ni ini. Ni mahal po siya. Ano mong god? Bulanon daw siya. Gani as of Mayo 6, 2026, ani ang presyo sa mga isda. Ang matambaka ana sa 320 hangtod 340 pesos matag kilo. Ang danggit 360 to 380. Buntot ana sa 220 to 250 pesos. Panga sa barilis 270. Tulingan 150. Moro-moro 340. Pandawan 240. Bangus 200 to 210 pesos. Boneless bangus ana sa 70 pesos hangtod 90 pesos. Barilison 200 pesos. Pirit 165. Budboron 165. Malasugi 300 to 750 pesos. Salmon 300. Pompano 460. Maya-maya 400 to 500 pesos. Tilapia 140 to 160. Talakitok 380 to 420. Katambak 380 to 420. Bilong-bilong 170. Karabalias 280 to 320 pesos. Kitang 380 pesos. Pirit 220 pesos. Tamban 100 to 120 pesos. Tulingan 150 pesos. Tuna 380 to 590 pesos. Matambaka 320 to 340 pesos. Black meat 160. Galonggong 170. Lapu-lapu 480. Kitang 380. Mulmod 300 pesos. Samtang ang nukos ana sa 130 to 170 pesos. Ang nukos nga puti ana sa 520 to 580 pesos matag kilo. Alang sab sa jumbo nga pasayan ana kini sa 400 pesos matag kilo. Pasayan nga large 340 pesos. Medium nga pasayan ana sa 280 to 300 pesos. Samtang ang small nga pasayan ana sa 260 pesos. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Wil Duran at Tatak, RMN.